Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay. Kaya nga kong tatay ko, gusto na yun kayo niya siya mapahuway ba? Dili pahuway tayo na, pero hindi na siya makatrabaho. Mga na gusto ko, ang gusto siyang makita na kong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko, pero listen man. Pero nakakita ko laing paagi. Sir, yung Sara, asa ka ba, Claudio? Tapos tura, o bayan mo, insert ka. Wala ka ba yung kontrakto ka ng Ghost Project? Ang ngita ko trabaho tayo. Uy, milagro. Di nga bilagro tayo. Dugay na kung gusto mo kitang trabaho. Uy, Yosa, usa mo ganong trabaho ang gusto ni mong sudlan? Kusinero tayo. Kusinero? Di ka magani ka maumulo to, bisang itlog. Bida ka na. Ito na ibro karon basic ang kinanako ng mga trabaho ay na. Nasa ng basic ni mo. Doklong tamo noong kakaroon na awaran. Tay. Napatudlo ko sa kong amigo. Kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar yung iwan ako. Kamahuki tay. Kada paglungag kanon. Kuwanggot mo! So tay, what's going on? Shout out! Binatay? Ingon ko hilop! Takto ka ng English tayo. Di tao na shout out tayo eh. Usa mo na yung sakto mo na. Dili na shout out. Usar na ka karon. Vlogger na ka ha? Kung dili shout out, usa mo di ay. Shut down! Hilop na, Claudio eh. Basta kay naro interview na ko tayo sa maabot ang among manager. Soy, sultihan ka, Claudio, ha? Dili itaw na lalim ang mamahimong kusinero. Itaw na sila training. Ay, so, basic na tayo. Sa'yo na kaya na. Ikaw ang malabayan tamo tukaning ako komo ba? Awar mo, awar na. Noon sa taon kayo, blood ba taon kayo kawin? Noon sa mga? Testing ang taga kung makapasad baka pagkakusinero. Baby. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange hindi kaluto. Kasayo biya na bisik man taon kayo na. Usaw lagi! Isog ba? Noon sa... Isog ba mo orange maghihapon na? Paikon man! Ikaw ang gulbit. Sayay! Tatay, uy! Gusto, wala ko ilang Diyos. Para masinso mo dato ko. Gamito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Pinatas ng lumbi. Wa ko'y laing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kidata silong. Mauni nga akong kagwapo. Ini. Pakaruing noon ko nga kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bayi nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sinanak ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ni kandingay. Perbida. Muriak man nigsulti na kong gwapo ko. Hilom. Ihaon tarong ka. Pawaya! Okay na kayo akong pastora. Nako kayo na akong alahas ng pangsulob. Nya na kwarta. Nya gold plate na akong alahas. Murag tandina si Ro. Perbida. Hasta akong mga tudlo. Pulos doon na yung mga dagko kayong sing-sing gold plated yapon. Hasta pa nga akong kumagko, may sing-sing pa. Siya, Rudy, mabigwit ako mga dagkong isda ni. Ano lang kastidahan? Murder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Excuse me? Yes, sir. Usay bugnaw ni mo diha? Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to, Hana. Rose Pedro na, hangol kay Disay sa anyos. Bida. Maayo, na may coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Pagkadagang gilaas. Pero dili lang pa. Pero bahala na. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Sabi gusto nyo ibutang black sugar? Na, day black sugar. Man ka ni brown? Oo, di I know. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad, dong, ako asad. Katong bugnaw, ha? Bisan unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag, nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa yung face. Familiar kin ako. Murag, nagkailan ta. Ha? Diin man? Murag sa kwan. Yun na. Diin ba to, ha? Akit ako sang inumduman, ha? Hala, ako sa, nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko katong nagpailis kog cheque. Yes. Murag yun. Okay, actually, mag-atuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Okay, adto ko dito mag-withdraw kong cash down. Kaya dili mo ganahan mo lakaw, wak ko i-down cash. Pero kung wak ko ka withdraw kay, you know naman, it's Saturday, saradong bangko karon, di ba? Mao ba, sir? Tagdi naman sa withdraw ni mo sa bangko, sir, kada adlaw? Well, actually, kuan ginagmay ra. Ay, panggasto sa mga tao na ko kadalaw. Tag 50,000, 50,000 kada adlaw ra. Hala, no, datuan ay ni mo, sir, no? Dili kayo. Oh,
Uy, ay mo na among coffee. I mean ang akong coffee dong. Miss, ako rin bayad na mong coffee. Ako rin bayad. Ay sir, ayaw lang sir, ako lang. Dara akong bayad dong oh. Uy, kadako ani miss. Wa kuy kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha. I-apil na lang sa dagang sir para masensyuan na. No, ako na. Ay sige lang sir, okay ra. Ako rin bayad ana. Kagamay ra ana oy. Tubig. Oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offer is an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod okay? Ako din si Cloud. Just call me Cloud.